Anyalaki din! Ay, nagboring mo tindi kastoy. Awan pa'y maaramid mo. Ha? Kayat mo nga adda maaramid mo, lakay? Anya man hindi paramid mo ba kahit? No kayat mo nga adda aramidam, inkaglaba, ado timurong tayo, sa nga gabsoon, saan pa yan amalagto ti kabalyo? Anya laki din ba kahit? Pangasim kumamot din ah. Saan nakapaglabaan? Kat, kunamot amaburburing ka, di aglaba ka. Ay, si Kanton ba kahit? Inamang kidi di balay da tatahulyo. Ay nalakay, amok manendaytan, mapan mo manendanunan ni Tata Julio, tapno uminom kayo. Anya? Amok dagitan nga style mo, Nestor. Anya lakit din. Italag mo ba kahit? Alamot din ah. Saan na balay? Taintid kumutingin ka amin na sweldaw. Ken may sa, no uminom ka may. Saan mo nga inom, maging ka saan may nga amok, tararamidin may. Pag-istoryaan mi laang, bakit? Nalaing ka nga rodan, ng pangasim saan ka manin nga agpakarabi iyan? Wen, bakit matumpal? Oh, si kabot gayam ni Star. Anyat gatangam. Adala ko yung dalam ti baboy, nana. Adda mano akilaw ti gatangam. Kagudwa kilo man, nana. Ken kagudwa kilo mo't laang, alapayag ti baboy. Ala, mabiit lang tamangi kilo ak. Ken gumata mo't laang iti 2 at 2 ito, nana. Apaw, uminom kayo manan. Wen man, nana. Mapan ko man danunan ni Tata Julio, di balay na. Uminom kami man. Ay katwa na, awan mo't dakas na. Lakit di, sagpaminsan. Nay, arak matkan karni day ta imot mo, pare Nestor. Ay, wen paray. Mapanak man ita balay ni Tata Julio. Ta agshot kami man basay. No saan ka busy paray, ay tumay ka. Ay, katuan na pare. Ay ngam, agawid akpay, tay nakagpeles. Nagkapuak nga minije bangkag. Iso anak kapitpitak ti kawas ko. Kasta ka di paray. Ay una, sumarnukan to nga ro din ni Jay. Inaklutoy na ito ginatang ko apulutan paray. Ay, uwan sige pare. Sumaruno akto ni Jay, madamdamalaan. Panunuta kita'y ama pa na balayaw. Tama burburing akmadla dito'y balay. Enggam imay kamay. Wen tata, awan ngamin mararami di balay. Isa napanak nagdagas iti arak ken pulutan iti tersina ni Nada Duna. Imaya ko na. Kasta ya, ay katala. In kalutuan day taginatang mo apulutan. Tarugyan takid din ti agsyat. Ay, wen tata. Mangluto ak man iti sisig. Apaw, nagkanasan ngay. Wen tata, sana balita, sagpaminsan lang man. Ay, wen gaya, nasabat ko ni Pare Baldo itay. Isa nga inawis ko na, tata. Ha? Inawis mo man hindi ka kagurgura kakasangsangaw. Ne, apay ka day, tata. Kano nagrawat iti pulutan? Anya? Wen, pudno ti kunak Nestor. Nagrawat na jay iti pulutan. Sos, saan apananguyaw ken panangichismes ngem ay naapaw. Nagrawat at talaga sika. Awan babain na. Ne, nakasukat ka. Papanamanan. Adala pa panak ba kay? Sa dino manan ay ati papanam. Apay, saan ka aya anabannog anagapu ija bangkag? Nabanogak ngam napatag nga rod ti papanak. Siguro, mapan ka manan makiinom anya. Agpudno ka. Ay, uuwin ba kay? Inawis nak ngamin itay ni pare ni Strokait. Ngam saan ka amadanagan, tabasit laeng medye inumin mi. Kalpasan na dayay, agawid ak matla dagos. Abday ta ka manan baldo. Agawid kan tumanan anabartak. Salbagkit de. Sus, relax ka di laeng bagay. Anya lakit din aya. No anyat langak apumanaw, isumat laeng ti langak nga agawid inton madamdama. Promise ba kay?
Unay mo din ito yung kasangsango iti panaginaw. Nay, haramidan na mo din ngayon na po iti pulutan. Tata, ada ka di magpagayo? Awan, baldaw, awan. Ay, kung naklakid di ano adda. Kas lagsasao kayo ngamin. Alaki din, uminom tayong uminom. Nano, kurang. Inak gumatang, iyayan ni Nana Duna. Dayta ka man pare. Gumatang kamutan ang arod iti pulutan tayo, tanay. May ibus mutan ti linutom a pulutan. Ay, bit man tamang kutsarak man. Ay na, nagimas at talaga jaw. Ay, naimas na talaga pare. Ta siya nga ron tinaglutaw. Expertise ko ti sisig idi pa eh. Nagdurbab mo din di awanan pahin. Sa tayo. Awan lang nga rutin abag na. Isupay mo ti mangibos iti pulutan. Nagimas. Ay, paray. Hmm. Sisigmanan nga rod ati alaang minton madamdama. Tas ikamad laang ti agluto, anya paray. Nagmayat ka, nagimas ka. Ha? Ay, unay mo tanda dya, Baldo. Bakit? Nabartag ka man ako nakon. Apay ayan ni Baldo. Nagrawit iti pulutan siya, bakit? Anya? Agasamantan nagado yung lutok asisig. Tiko na pulutan may. Minarami na mo nga inapoy. Anya? Unaklaki din no sana po no. Di bagbagada hindi kanyak. Akas jay to gali ni Paribaldo. Ngampod no magayam. Katuan mat nga men. Iso nga ado ti saan nga akin kayat ken kwa na akainuman na. Nagrawot kanu ngamin iti pulutan. Ken maysa, maki kanu. Maki. Maki inumlatan. Saan ang makiambag. Iso magti ko nada. Ay una yun. Lawlawan ko na nangawis king kwa na itay. One click mo din jay pulutan may. Oray ni Tata Julio, madlaw, adi na kaya ti ugali ni Baldo. Ibusen na, ti pangpulutan. Anya lagi din. May sasyat ng 5 sobo iti pulutan. Ay, inton sumarunaw. Pangaasim man. Tasaan munton ngay ayaban ni Baldo ang makisyat kadata. Ay, talaga saanin tata. Jakbot la kaya tay. Iso asaan mo't lang ay ayaban dalando kahit. Ure ni Dariaw. Di na kaya't akainom na siya baldaw. Kastaya tata. Wen, pudno dayta, gapu iti kinarawot na iti pulutan. Iso asandan ngaw awisen no agjaming da. Ay, unay mga minday dya Baldon. Aramidin na mga ina po iti pulutan. Nagalas nga ron ti ugali na. Nukas di ko mga main, mangan pa'y nga umuna iti balay da, sakbay nga umay makiinaw. Ha? Ay, ngam sa bagay, uray na nga na, no talaga arawat, awan lata, anya laki dain. Tata. Nagrawat lang arudan iti pulutan. Saan pa yung makiambag iti siyat? Kanayon madlata na makisisyak, dilagbain. Dan tulat tamat altaw yo Apay kit din. Apay manon aya. Anya manon ti pagkaskastaam. Naghawid ka man na nakaslaad da di mo kayat. Dahil man nalando. Kunam lano asino. Taapay? Nasabat ko itay. At daimat na nga arak. Di na magkuno sa dino ti paginumanda. Ti insungbat na kanyak. Saan ka nga imbitado? Kuna nakit din ti awanan bain. Anya? Kat, gapulaang iti dayta, agsaksakitan tinakam mo. Anya, kalakit din Baldo? Nasakit at talaga tinakam ko. Tasigod mat nga awisan nak. No kas diya nga agjajaming da. Ang amitay. Kas diya mat ti insungbat na. Ay, Kasla dadakas mat nga inaramid ko. Ti kas diya nga imbaga na kanyak. Sa anak kano nga imbitado? Una yan ya. ay apo, nagado aparikot dito'y unag balay Baldo. Inaynayon mo pa'y day tawan sirsir binabanag.
No saan da ka nga inayaban, di saan laeng, period. Sana kasta nga sakit tinakam mo, bitugang kantupay. Anya, nasakit tinakam nila kay mo? Asaan nga inayaban ni Lando ang naginom? Wen nana, ada ija balay, nagsakit tinakam na. Ay una yan. Amok man no apay asaan da nga ay ayaban. Amakisat kadakwada. Ah? Anyat kayat yu asawan nana. Iso asaan dan nga ay ayaban. Gapo iti saan ang nasayaat nga aramid na. Iso lang nga rodon ti mapan makisat. Iso kano pati kararawatan iti pulutan. Anya? Nakunak day ta, gapo ta isumot ti kanaw nga ibaga dagiti kainuman na. Nagrawat kanaw iti pulutan nila kay mo. Aramiden na kanumot asidaan. Anya? Kan maysa, nagrawat lang nga rodon iti pulutan. Pulos pa'y asaan kano ang makiambag. Isumat lang ah. Ay, anya lakit din ni Baldo. Kundi sakit tinakam na asaan dan nga ay ayaban, gayam, basol naman. Katuan, iso abagbagam nila kay mo. Ikatan nati kas di nga aramid na, kinarawat na iti pulutan. Isukit din, di pa ka-istoryaan na dito'y barangay tayo. Hoy, Baldo, Makahuy ka man. Apay aya? kundi sakit tinakam mo, asaan na kan nga ay ayaban ni Lando nga uminom no aginom da? Tagayam, nagalas magayam ti ugalim. Ne. Anya ka din dito nga ipagpagam bakit? Anya ka din day ta nga ibagbagam nga? Ay no, isu asaan da kan akayat nga ayaban, gapo iti kinarawat mo iti pulutan, salbag ka. Anya? Ikatam nga minday ta nga ugalim, no kayat mo nga dalat ta mga yabken ka. Unay mat nga minday ta nga aramid mon. No pulutan, ay kat pulutan ah. Saan mo nga aramidin nga inna po iti pulutan, Baldaw? Si kakit di mo. Nikit, pudno matibagbagak saan aya? Ken maysa, no mapan ka makiinom, makiambag ka mata nga uray sagpaminsan laeng. Saan akas ta makiin-inom kalatan? Sakit, sikapay ti mangibus iti pulutan. Amom ngay tata, adda nanggag ko nga sa istoryaan ti karuba. Anya nga ita. Nasakit ka no tinakam ni Pare Baldaw, hindi na minsan, nasaan nga inawis ni Landaw nga agsyat. Woy, tata, nasakit tinakam na, tako na kano ni Landaw, asaan nga imbita daw. Saan dan nga yaban, nagapu iti ugali na kinarawat na iti pulutan. Isukit ti kunak, tata. Husto mo't kit di tapno makadlaw, kit agnakam basay. Nasayaat ka day, no, agnakam, tata. Patsam na yan. Alakit di man. Hingka magalan iti inumenta. Pagis istoryaan ta. Ay, kitwo na, tata. Isumot lang awan, mararamay. Wan nga raud. Aw, adto'y ti talo alimagasot ka. Kumatang ka iti pulutan, tasyak matain ti manglutaw. Wen man, tata. Ramanan tamamit no niya raman ti luto yaw. Nya laki day. Oh, siga magayam, Pare Baldaw. Wan pare, siyak nga raud. Nay, arak mo't kan pulutan day taimot mo. Apo Uminom kay sakit di manan kini tatahulyo Wen pare, ngam... Ne. Apay nga idulin mo di talikod mo day tapulutan na ginatang mo. Sus, nakitak mo't lang arudan. Ay, kwa. Saan ko nga iduldulin, pare? Adalahan nagatel, dito yung likod ko. Isa kudkudkudok mo ta. Kahit
Kasano nga'y, uminom kayo ka di, taumayak mamay. Amo, nagsakit tinakam ko kinilando. Ha? Apay aya, paray. Kasanumat nga main, saan naklangarudan nga'y ayaban nga uminom, nagadupay lang ti ibagbaga na itilikikodak. Anya? Uwan pare, iso apang asim matan ah. Ta saan ka kumamat ama ipada kadakwada. Ay, saan mahit, pare? Ala, pasensya ka, saan ka pa maawis ita, pare? Umdas lang amin na ito, para kada kamay. Inumun pa lang ti nanakman atao, pare. Mala, inakon, pare, ha? Aniya. Imbagam da itakan ko na. Ay, awan ah. Guraan na ka na jay ko nagtumay. Ay, nyay nga ron, no, sakit tinakam na, tata. Ay, sa bagay kindi ah. Ken may saan lang may tasyak, tinagkunaking kwa na tikas jay, tata. Ado kami, malaksid pa ko nilang daw. Ay, wan ba't kindi ah. Laki day, tata. Rugyan tagi din to minom. Ganasin ta na ito'y pulutan. Tawan ni Baldo ang nagraway. Salpag na yan, Nestor. Ay, awan na talaga't nagdumaan da kinilando. Ne, agong unget ka manan asimang pet. Apay manan. Anya lakit din aya. Addan tula kwartak ta gumatangak manmet iti arakan pulutan ko. Uminumaklatan na si Siak. Anya ka din dagita nga ibagbagang baldaw. Nagdagulit kabutten aya. Ho! Karkarwa matalaga tirurod ko. Ni Nestor nga rood. Di nakat kayatan nga awisan nga uminom. Anya? Sana pa'y ko na nga inuman laka no tinanakman da jay imet na nga arak. Anya lakit din aya. Kat itikas jay nga imbaga na, saan ka pala makarik na? Kayat na asawan, saan da kayat ti kainuman nagrawot iti pulutan? Anya? Iso ahusto lang ti kunam agumatang ka iti arak ken pulutan mo. Iti kasta, si lang ti agpulutan ken uminom. Anya lakit din aya? Dayta kinarawot mo iti pulutan, awanon ti mayat ang mangawis ken ka. Ay, uwan tata. Kasta timpaga na kanya kidi na minsan na nasabat ko. Nagsakit man dinagam ko kun na. Ay, si kakit di mait baldaw para day jay laeng agsakitan tinakam mo. Ha? Imbes nga agsakit tinakam mo, panunutem kiday no apay. No anya ti makagapaw asaan nakaakayat nga yaban. Anya? Amom nga min baldaw. Numapmapan ka iti pakiinumam. Kita amat basit ati gargaraw mo. Style mo nga main. May sasyat. 5 asubo a pulutan. Ay kituan bait. Pudno mati ibagbagak saan aya. Ay uwan ko nam. Tata. Kan may sapay. Iti daytoy akin nalakay kaon. Ken iti kinabayag ang nagsangsango ta iti panaginom. Awan pa'y napuutak ken kagimatang ka iti inumain. Kanayon latan amakin inom ka. Una yan. Anya laki din baldaw. Iso asaan ngagsaksakit tinakam mo ka day. Panunutem ka day ang naimbag, ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din.
bakit? Ne, adakan? Awan bakit? Nag-grocery ako na. Kan nakichindag mo na. Nabartak ka manan? Anya nga iti grinoserem? Kape. Asukar kan gatas. Kan siyempre. Amo mo na bakit? Kunakon kat. Inggulpim manan iti arak di swildom. Kata. Amo mataray talang tiagas ti pambanog kung agtrab-trabaho bakit? Ay no! Gregorio aya! Kunaklang aruden asaan nga agas day taarak. Dadaulan na lang ti salon at mo. Impag kumamot no agurornong ka, tapno adan to pagpagas mo no agsakit ka. Unay kan bagad. Sakit adagas niya lagi din. Talaga nga agsakit ka ano day tala agin inom ti aramidam. Sapay no agsweldo ka kat maibos adagos. Taday tala arak ti pangigat-gatangam. Imbis nga urnungam. Ay, nabagad. Sayang lang di kwartag no ornongag. Ang mga nog-expired. Ay, awanan. Talaga nga inulawan ti arak day tautak mo. Anya lakit din. Ne, nanang, da kayo mat. Umunag kayo ah. Agyaman na kanakaw. Anya nga day tawit yo. Karniti babaw Nagpauraga nga min di kumpare ni tatang mau ket inlak aman na kayaw. Ay na, agyaman nak ananang. Imbag lakit din ta inlakaman na kami. Ada ilutok apang rabyan mi. Nay, apay, awan ilutom asida inyaw. Awan nanang. Sa anak anag palingki idi kalman. Taamok ket agpalingki ni Greg. Ngam saan matgayam? Kape, asukar, ken gatas lang ti ginatang na. Inggulpi namanan iti arak di sweldo na. Ay sus, inton kwan agsakit. Gapo iti kaiinom na iti arak. Day tati kanayon ko nga ibagbaga nanang. Ngam awam mo dengdenggan na. Agsardeng tula siguro nga ginom inton agsakitan. Kanya lakit din. Nay, pare. Si Kamay. Aguro uray kan sa iti pagluganam. Ay, uwan baray. Nagbayag mo ti Jay. Ay, kit agtaksitan pare. Adayo mo di opisina yo, di pagtrab-trabahwak paray. Itulod kan iti pagtratrabahwam. Sa akto mapan iti opisina me. Ay sos, nakababayin mo da paray. Awan problema dita pare. Kas kalasabsabali. Nya laki din. Ala, magpara ka kidin iti taksi. Alang arod Saan nabalay? Ado ti kwartam paray. Wan pare, iso ang masapo na gastusan. Tama nga no ag-expired. Sayang lang. Anya? Kwarta ag-expired. Ay, unay kan paray. Nay, ada sumungat na taksi paray. Mala, para umong tamapantan. Bakit? Nadakon. Nagpalengke akon. Tapnawan di may bagbagam. Rumbang laang Tapno saan lang nga arak tigat gatangam. Oh, 2 kilo a karne ti baboy. Ken 1 kilo a bangos. Oh, adamat tin nateng. Agyaman naklakay. Tadya pagpalengke ko inayon ko lang ni ornong ko. Ay, nabakit. Apay masapol nga gurnong ka. Sayang laeng kwartam no ag-expired. Gastusem kiti. In ka agpaparlor. Wano, in ka matag-shopping anya lakit ding. Agtal na ka man si ka, Greg. Ne, Diyak kaya't agastusan ti kwartak iti awan ka is kan na abanag. Agurnong akit di Tainton agkasapulanak. Ada ka utek. Aldaw mo't gaya man. Bumangon ako. ne. Nagsapa ka na bumangon ba kahit? 7:00 lang.
Awan mo't sarak ta ita, ta Domingo. Agida ka, ta maturog ta pay. Bumangon ka kit diditan tayo tamakimisa. Sigalatan bakit? Ta itunok man di karne, aginatang ko iti kalman. Agtuno kantuan, sumangpet ta. Sigalatan. Apagison to ang makatuno ak no sumangpet ka. Daytan to lamangan ng tirami daw. Mabiit talaang mat. Tainton malpas ti misa kat agawid tan. Ingkamot agyaman kadagiti parabor nga ipapay ni Apo Diyos. Umay kamot makimisa uray sagpaminsan laeng. Ay nabakit. Uray sa anak ang makimismisa, taagkarkararagak matlata. Anya lagi din aya. Makaammo ka. Bumangon ka nga rudan, tayong kaagtunon. Siguraduam ano sumangpetak, nakaluto kan, taday tanto lamanganan, ti aramidag. Areglado bakit? 100%. Anya lagi din. Ne, agmay may sakan samot mare. Abay, sana si Murot ni pare Greg? Saan mare? Siga ngay, agmay-may saka man? Saan mare? Kadwak nila kay ko. Kanti anak mi. Adalagi natang dabiit. Imbag man ta si Murot da makimisa. Nilakay ko, man-mano ang makimisa. Dayta tinagdumaan da kinilakay ko mare. Ay, ni, mangrugin ti misa mare. Sumragtan. Sige mare, umunakan. Uray klabi ti asawak kanti anak ko. Greg, Ne. Andakan bakit? Oh, nakaluto ako. Natuno kon di karne. Intunok amin di 2 kilo. Mangan kan bakit? mangantan Kan, apay nga intunom amin, jay 2 kilo a karne. Wen ata pulutanan mi man kin ni pare Edgar. Inaya bakit? Tagsyat kami man mat. Inumanan. Kakaiso na nga wan trabaho. Agrelax mat da tao bakit? Iso nga agsyat kami man mat kini kumparek. Saan ang makaparelax ti arak? Pakaalaan day ta iti sakit. Imbag kumamot no makasolo ka no agsakit ka. Siyak tumat lang ti maringguran. Ay na bakit? Relax ka kadilaan. Kagap-gapom anapan na kimisa. Iso asan ka nga kung unget. Anya laki din. Mangan gagit din. Akasaganan ti kanam. Amok amabisin kan bakit? Talaga ang mabisina kon. Iso nga rod amangan kan. Wen, tanumalpasak. Inak man kit di ikandananang iti si daenda. Uray kat adumat day ta intunom. Ay katuna bakit? Ayam, basit lang Oray, tadudua damat kinitatang. Tapno na imimas ti aginom No, adu, ti pulutan me. Anya? Nanang! Ay, adda ka mo, tanak ko. Wen nanang! Mangyagak iti si daenyo. Ay, katagyaman na ka, anak ko. Ay, anya day tayo niyag mau. Tinuno akar ni ti baboy tatang. Ado nga min dyan tuno ni Greg. Iso nang yaga. Nasayaan man. Ay, kahit kumusta mo siya asawam? Kasjay lata tatang. Masurunak nga rod. Tainayaban na ni kumpare na. Tagshot da ka no. Saan mo't katadakas ti arak? No, sagpaminsan laang. Tapang parelax ako nada. Ay nilakay mo kit kanayon samot nga aginaw. Huwag nga rod tatang. Iso ang masurunak. Tamaibos ti sweldo na gapo iti arak. Ay, naanak ko, bagbaga am di asawam. Imbes nga igatang na iti arak, urnungan na kitday. Agurnong kayo, tawan pa'y anak yaw. No siyak, agur-urnungak nanang. Ngam ni Greg, sayang kanulaang di kwartana no urnungan na. Tamangan kanuno ag-expired. Anya, ay aguuyong. At ay amot kwarta nga expired. Ay laki dead.
Andagan bagad. Talaga nagabimbindas ni bagad ko. Umay ka man gidita. Saglutan ka Ay, bagad. una yan. Talaga nga impapasyuman ng tinaginom. Kakaiso na nga awan sa bagad. Mare, magre-relax kami lang. Saanan a relax ti kasta. Tapirmin a bartakyo. Ang mga nudimon masurutan ti dalan mo nga agawid, pare. Ay, di ka matanagan, Mare. Kabalag, pay. Gusto daytan, kitni, sumipngutan. Ang mga nudimon makita ti dalan mo nga agawid, pare Edgar. Na bagay. Gabalan na data. Saan mo pa pagawitan tado pa iti isyat may? Umay kagitiag tugaw dito abay ko. Tatanggayan na kami nga aginom. Di nakman ipadpadakin ka asangar. Na, Ala, pare Edgar, agawid kan. Inton maminsan tumanan ti panaginom yo. Ay, sige nga ro na, Mare. Naisuti ko na. Di agawid ako nga ro din. Pare Greg. Sa uulitin. ay sige nga rod para itanay. Bagawidan na kamatan ni Commander. Sa nabalit, ijat kanto no aginom tamanan baray. Ay, wala na, Pare. Ay, nangarodan. Bye-bye, Mare. See you soon. Naa? Igay langit awan arak. Dito'y daga ada arak. Umay ka man bagat arakuban ka. Di nakman arakupan. Nakabangbangsit ka. Alaam tapungan kan ulis mo tayong ka maturog di salas. Unay ka man tan bagat. Kankantaan ka ba? Ay, bagat aya. Ala. Paturugin nakmanan ni Salas. Ket no nagaduti lamok. Saan aya aday ta titulagan ta? No mabartag ka, ijay ka salas amaturog. Tadyak kayat akaida ti sangar. Dito ya kwarto amaduro ka na bagat. Tama ka turturo ka kon. Kan kasladyak kabailanan timag na. Ay saan? No imbagak nga ijay ka salas, ijay ka. Ala, tumakder ka di tantamapan ka ijay salas ta makaturturog akon. Darasam! Hindi darasan. Inagmanlangan. Anya lagi din. Sa langit walang bira. Ijay langit awan ara. Tangiwat mo! Ay, una yan ay ti asawa ka bartak. Nakaluto akon. Agidasara kon. Sa akong turiingan ni Bakit. Nakaluto kan? Ay, iuhuan Bakit. Ala, agtugaw kan. Tagar mo sartan. Sakan to agdigos. Apag isundo apumudot siya pagdigos mo Bakit. Amom lakay. Nagsimpat ka nagdungo ka. May salang ti babalawag kan ka. Day ta kinabartek mo. Isardeng mo nga minan, ti panagininom mo iti arak. Bakit? Day talang matiagas ti bambanog ko kahit. Ti panaginom ko iti arak. May mayat no isardeng mo ti panaginom mo. Sa nabali, tauray barte ka. Ta sa anak akas ka dagiti daduma dita, nga agwala-wala, no kasta amabartek da. Uray pay. Nasaysaya at matlaang no saan kan nga aginom. Tadya igatang mo iti Kahit arak. orno nga klaengan. Tumpak. Aday ta ka manen bakit? Kunak lang nga ruden asayang laeng je kwartak no orno. Tag-expired. Tumpak! Aguuyong ka na talaga. Ay,
Ay, bakit? Saan ka nga agong unget? Tadata dito'y sango ti panganan. Anya lakit din. Kasano ajak agunget, kat ipilit mo matarason mo amin na mauyong. Nangalaan mo't ti kwarta nga ag-expired. Ay, katingarot kwartak. Salbag kakit de. Ay, relax, bakit? Ang mga high blood ka, anya lakit din aya. Mala, mangan takit din. Ta ang mga mala daw ta iti trabaho ta. Mala, mangantan bakit? Mungray, ang pamirinda ka man. Ayun na. Day talaga ayam. Anya ti kaya tiyaw? Pizza langan manong. Sige sino ti may ibaon amapan kumatang? Ay, siya ko. Sige. Ala. Ato ti gatang mo. Ay, sige, thank you. Imbag pa'y ni Manong Greg tagdala ta kwartana. Tagtrabaho kami adwa kinibaget ko. Sana matadaw-dawatin ti sweldaw. Pas-pas-pasak nga ro gastusan ta sayang. Ang mga expired. Anya, ay susiga mo Manong Greg. Naangaw ka talaga. At daayawat kwarta nga ag-expire. To'y kwartak nga road. Nagpasyat ka nga ron atap no saan ang masayang ti kwarta. Ang mga nag-expire. Alawon! Enton malpas ti trabaho tayo, agpasyatak, anya lakit din. Hello, my beautiful Mrs. Kastamlatan. Day talatan agbarbar tat ti aramidam. Agong at manan, bakit ko ay... Sige ka, pumangit ka no agungat ka, ungat ka lang ungat. Anya ti kayat mo? Maragsa ka nak iti kastangar aramidam. Kuyatom ti taong agururay ken ka. Mala, basta ka nagarudan ata. Kaya't konti agit da ba ka? Ay no, una yung ti kastoy nga asawa. Ala, sumrag kan. Ala, maturog kan ta maturog akmutan. Puyatom ti tao. Pagkatan na kamaya, katawan matsarag tayo dun bigat. Anya lagi din. Sige, maturog akong bagat. Good night, sweetie. Sweetie tarupam. Anya lakit din. Bakit? Apay anak karupangat ka mang sapsapuyot di tachan mo. Ang sakit nga rod, bakit? Kaiinom munday ta iti arak. Nga isahan. Bisin ko la siguro dito eh. Ala, mga anak man kit eh. Ala, ingkang rod manganan. Nakaluto ak matenkat. Mangantan Umuna kalatan. Jak pa'y mabisin ta nagkape ak itay. Ala, mga anak man nga rod. Talaga nasakit ti tiyan ko. Bakit? Bakit? Agaring ka man. Anay, nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Ano kaya? Permi nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Anay, Intan na iti ospital. Ay, sapay rabi eh. Inta nga rodan. Ang awan mo't kwartak bagat. Tapi nagsyat mi kadagiti katarabawak. Iji kwartak bagat. Iji nabati. Impadawat kon katakwada. Tama saya nga mga ma-expired. Ay na, Gregorio aya. Talaga at dinadailan ti arak ta utak mo. Nagkunakan ka nga ipadawat mo ta kwartam. Anya nga iti usara mapagpa-ospital. Ay, iji kwartam pa'y lang abagat. Amo ka daurnong mo. Isupay la ti usaran ta pagpa-ospital ko Awanan jornong ko. Nag-expiredan. Ay, alan abagat. Pangasim. Expired nga rudan, di kwartak.
Anya lakit din. Kasya na ka di abagat ay namatayag sa anay ko. Anyati ko na di doktor bagat. Agyaman time pa hospital nakmatlaan. Ulcer ti sakit mo. No di mo pala isardeng day takaiinom mo iti arak. Mabut-butan ng tabagis mo. Isunton ti ipatay mo. Saan ka ko mga ipa-ospital kat? Nga makonsensya akmet. Diyak pa'y kaya ti matay bagat. Ala, isardeng kunti aginom. Tajay kat gatang ko iti arak. Urno nga klaangan. Itala ama amiris ko bakit. Sam gayam nga ag-expired ti kwarta. Anya lakit eh. Anya laki day. Kasapulan ti agurnaong tapno adda kautay no kasapulan. Dati kwarta, saan nga ag-expired? Anya laki day. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay na, Donya! Pirmi mata nagdalagkalan din grown one. Iso nga rod, asikat inayabak amang manicure kan mang pedicure kanya. Tada ito'y ti paglaingap. Ay! Expertise ko na manang naneng. Katuan, si kalatan ti makaamo no anya ti bagay ti agpa-birthday iti anak na. What? Anya? Ano? Agpa-birthday ka? Ni Junjun ko. Am-amaw, jay burida ka. Ay, katuan, jay pogi at teenager ka na yun ko amalabsa na makibas-basketball dita plaza. Ay, aguray ka man. Kaano ay ti birthday na? Inton Sabado nga rod. Ay karot ka pipintan sa na manicure, ken pedicure di aramide ken ka. Manang naneng, aguray ka man, ha? Ada ka di sa gana yung apansit. Nagchip mo tanday tapansit. Para marigrigat mo day ta. Ay, wanan niya. Spaghetti nga eh. Ay katado Fruit salad. Ay naadaw. Ada ka dilitsungon? Damutan ati fried chicken. Ay na! Masosi no dalitson. Sa mo pangalngalan iti mansanas. Ay sosi manan. Ay, aya. Ay wan. Ay aguray ka. Ada mo ka mabalin mo apagorderan iti litson. Aguray ka. Ited kung to no madamdamaken ka. Taawagam. Ay, yun man nga raw. Tapno mas social ti birthday ni Junjun ko. Ala, rugyanak nga rudan alinisan dagiti kukum. Agoray ka, agpili ka iti kayat mo ay kulay, iti cutex mo. Lakay, ikanak man iti limagasot. Ano maya ti limagasot? Pagbayad ko, ijay bakla ng manicure kanyak. Abay, awan na ba iti loan mo? Pagpalingkik day jay iti handa ni Junjun. Igatang mo amin? Ay katwan na tapno bongga. Malaikan na kun Masapul pa'y ngamin ay habungga. Tapno sikat nga road. Ikan na kun iti limagasot. Tani agur uray ni bakla. Ay nyalakid din aya. Nagadungaminan nga amo mapagastuan. Thank
Thank you, Iti dito inbayad mo kanyag. Sana bali anangina. Tanagmayat madagiti ko kom. Sumilang-sumilat ko naman. Sigurado ka, asan nga tuklap adagos ti cutex na? Oh, I'm sure. I'm strong, I'm sure. Ay na, makatawan day ta sana matuklap. Aywan kayam. Anyang oras yung birthday ni Junjun mo? Alas 10 inton Sabado. Ah? Umayak to, Ay, katun, umay ka. Salad, spaghetti, lechon. Anya, at apay litson. Ay, wala. Tapno mas bongga ni Junjun. Ay, manungay amin na kita sa gana na. Iso nga rod, akwin-kwinta kamen. Ay, di ko lang nga rodan. Anasay sayat no da tayo langan ti agsasango. Agparti tayo langan iti manok kapag sasanguan tayo. Tapno saan nga duti umay, ay sus nagastos. Agtal na ka man mo't si Kasimon. Na. Nakaplano lang arod abinan. Nakalonak pa yun. Ipilit mo manan, ti kayat mo. Kahit umanay nga rod, day ta inutang mo, apag handa na. Kanakan, mabalin ang nayunak di inutang ko. Ay, katwan na, ante. Nayunak iti 15,000. Ne, anya iti paggastusan niyo. Di nga rod birthday ni Junjun. Saan ka di pa yung umanay di inutang nyo 20,000? Kurang. Kano nagngina mo tigagatangan ita. Ay, pudno day ta. Kat, nayunan nyo nga rod. Ay, katun maitad mo ka di itan, tapno mapanak agpalingkin ton bigat. Ay, katwan, ante. Mabiit laang, taagbilang ak. Enton bigat, kadwaan na ka mapanagpalingki iti saganam iti birthday Junjun. Ni daddy ti kadwamon, mama. Ay, diyak kayat akadwa ni dadim. Nagkuripot. Yakpay nakaimbitar ka dagiti bisita. Dagiti babarkada ngay. Yakpay iday nayaban. Ay, ketek samlat ta idan Yakpay nayaban dagiti teachers ko, mama. De, apay. Manu amin ti imbitaram aya. Aming amok, mama. Amangan mo't no kurang ton di saganam no ayabang pay dagiti teachers ije iskwelaan nyo. Kit ko nang matabong ti birthday, mama. Jakki di ayaban idan. Nagdagsin mo't na ito ginatang mo, mama. Ay, san kan nga agrekla-reklamo? Tasaganam amin dagita. Ay, mama. Tumagas naman dita. Sa dino, Ita pagkatangan ti sapatos. ay hagtal na ka man. An-anwam ti sapatos. Awan mo pa'y regalok mo. Nagadua sapatos mo ije balay. Daan dagijayin, mama. Igatangan nak mo na iti sapatos ko. Isun ti regalom kanya. Iyan anay ko lang aruden da iti kwarta. Agpagatang kamanin iti sapatos mo. Sige na, mama. Intag kita. Baring ada na kasale. Si ka Junjun tila pagkasgastusam. Nagmayat na iti sapatos ko, daddy. Naglagan nga ipag na. Nagpagatang ka man iti sapatos mo. Italaang mo't ta birthday, daddy. Oh, manuman ang tigatad na dayta. 4,999 lang mo't, daddy. Anya, nagnginan. Mapanak man langin makibaski bulan. Na, ay pasikat mo lamanon. Inton maumaam, agpagatang kantumanon.
Dito yung manlangan nga iparabaw day talitsyon. Auwan, di tatang nga tilamisaan. Ay, naneng. Nagdakal mo tanday tayo in order mo alitso. Kat ado kayam tibisita mangan. Ne, nagadumot na nagili sumangpit a bisita. Di mo pa'y kayat. Bongga kan sikat day ti a birthday ni Junjun. Ay, agasam ti gastos. Umisem ka kadi. Birthday tay anak mo. Nakamisuot ka. Tuladem day tagkat katawa litsyon. Anya? Ne, apay ngay taawan mating kabil daman sanas ijay ngiwat na to'y litsyon. Ay aguray ka man, tamapanak mangalay ti mansanas. Ne, ada ka mat? Oh, ulay si ka? Ada ka man? Naimbitaran ka ay ha? Ay, katuan. Apay, umayak no sana ka na imbitaran. Oh, sika nga naimbitaran ka. Ay na, sa anak laan naimbitaran. Siyak, tinagutangan ni Auntie Naning iti kwarta pinagsagana ni Junjun. Oh, apay. Di mo ayam mo, asyak tinang cutex kadagiti kuko ni Naneng. Iso nga oray dagiti kuko na. Ket super bunggasyos. Ne, dagiti samot ang kakabsat mo, dagiti sumungad. Oh, aywan. Inayabak dagiti kakabsat ko, kan dagiti asawa da. Intugot naman dagiti anak da. Ay, nagato kayon? Kan? Adugayam ti sagana ni Junjun? Ninsapay nanang kung tatang mo di kibkibinan da. Ay, aguray ka man, tayo nakagbiro kiti pagtugawan da, di ta kapay. Di lang mabain mo't na ito'y abakla. Inayaban na mo't amin na kiti kabagyan nan. Kat saan mo't nga iso ti ag-birthday. Ita umanday ta abakla. Nagaduti inayaban na kakabagyan na. Isudan ti nakapila, iji pilaan. Wan nga rod. Ay, isumat na itanadlaw ko. Manipod kalakayan kan kabakatan, aging gakaubingan. Oh, imbag tawan tintugot mo akabagyam. Mabainak mo't ang agayab. Ay, ingam aguray ka man. Nagkakalmatan na itahambag mo. Ah, kas kalagbiyahe. Sa dino ayaw ti papanam. Dito'y laang ti papanak. Pangyambagak iti yawit ko na ito'y. Oh, ay, nagdakalan nga eh. Ne, katsulitik ah. Ta saan pa'y mo't ang nakabayad ni Auntie Naning iti utang na kanya. Ha? Ay nalakay, kasano day to yun? Ay, dinakman ko yun nga ipan ni Jelingad. Ay, kurang ti handa. Ay, ikit na nagadumat nga minti imay abisita. Awanan ti kanan dagiti bisita ni Junjun. Intiron sa matin na barangay ti imay. Ay, inayaban na pa'y nagiti kakabagyanda. Kasano day to yun ngay lakay? Dinakman pagpanunutan. Tulungan nakmat ang agpanunot. Oho, basol mo. Apay nga min tagimbitar ka. Nakataduda pa'y. Ay nahamabay na kaon. Kita man eh. Lagi ka anakam. Isulangan tiraramidan na ti agisupsupo ti yawid na. Aywan, aguray ka tayo nakanawaan. Kasan ang makayawid ak itilitsyon? Nagaduda mo't nga giinagaw. Mirasol, Tiyakpay na nga nante, mabisina kaon. saan ka pa yanangan? Sigurado ka? Saan pa'y nga rod? Kano nagadun tinsupot mo ngayawid mo? Ay na, may sasupot lang nga igaduday di iyawid ko. Ado pa'y ti bisita saan anangan. Ay na, auntie, dinakbagan iti kastata ni. Utang mo ti pinaghanda ni Junjun.
Bakit? Nakaluto kan? Day tala ti pagalisto mo, ti agdamag iti makan. Ne, apay man na bakaunget ka? Awan ti may luto. Kita man day ti pagbagasan, naibusan. Na, awan na pulos ti bakas. Ken awan kwartak. Ante! Ne, Umayat man agsinger! ne. Jay ka na kam. Umay na kam singirahin. Rumor ka, ibagam nga awanak. Na, unay kamatayin. Pagulbudan nakpailang may. Ingkanta na'y awan pagbayad ko. Ay, nyalaki hindi gastoy abiyakin aya. Ni Ante, umay konsingiran. Ay, kuwa. Ay, Anya ako Jakmot maawagan ti number na. Ay, kuwa ka na, nadanapanan na. Teteksak ngam saan mo't nga reply. Ay, awan nga ro dito'y balay. Kaano as sumangpat? Ay, yakam mo Ni, apay kasta ni Ante. Ibagayo nga aglinipat kami laang nga agkabagyan. Naskan abayadan na, di utang na. Mama, agbayad kami kanon di school. Bayad kayo la, bayad! 5 gasot lang mo di bayadan mi, mama. Awan kwartak, dumawat ka kinidadim. Kunana, sika kanon ti pagbayad. Ay na, siya klaminan. Ada kanu kwarta na king ka, mama. Anya ka day taon. Ayan na aya. Ada ye likod, mama. Simon! Simon! Agsarita taman! Siya klaminan ti pagdawatan nyo iti kwarta. Adaya impadulin nyo kanya. Apay aya. Ako'y ka lang ditay. Ne, tanya ko mga itaramida. Siya, kaasi ak ngagpampanunot no pangalak iti kwarta pagbayad iti utang ko. Ay, ket basol mo Nagkunang amin kan ka, ngagsaka na ka itinagado. Ay, sus, awanan ti gatang mo iti kanen tayo. Ay, ang problema ka talaga. Oh, anya ita, datayo din nakakaasi. Kalaban mo pa yan, nakakabagya, magraman ti ka na ka managutangam. Unak tumad kan ka ngamin, ha? Simple lang ti sagana ni Junjun, angam, ipilit mo matagpasikat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayaw ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Tilapia, bangaws, galunggong, umay kayo gumatangan, presyo agawin. Ay, umay kamutan pinong, gumatang kay tilakaw. Nay, sag mamano aya day talakom abangos, mamita. 250 ti may sa kilaw. Nagnginamutan. Kunak man ko na mapresyo agawid. Gumatang speaker. Duwagasot mo tan Ha, unay kamutan pitong, isukat asaan ka ang makaas-asawa, gaputan nakataw-tawar ka. Ayawanag, aglaklakay ka lang na baraw. Unay matan. Pudno mat awan ti balasang amangayat iti nakataw-tawar abaraw. Saan ka ang makaasawa no kasta ka pinong? Na, ay, ijayak man lang sa bali agumatang. Bareng nalaklaka. Ay! Saan ka basta pumanaw asaan ka agumatang pinaw? Ha? Kundi tawar ka, saan ka agumatang? Nay, agungat kan sa amatan, mamita. Ay, talaga nga agungatak. No kastoy abas si tinaglakwak. Sige, gumatang ka, no di mo kayat nga aglaklakay ka baraw. Ay, sus. Sige man langan. Lawlawan ko na ya.
Nabartag kayon sa amot tayo. Sikate na bartag. Ay, ni Pinong dito lumabas Padasa mga awisin nga ginaw. Paray! Dumagas ka pa, tagsat ka pa. Ay, mabisi na ko, guys. Mapalak pa yung luto. Mga sawa kang aminan paray, tamnod na para lutom. Awan mo nga rin mga yan, pare. Nay, anya dahil tayo gamungay. Ginatang ko abangos. 2 pidaso na ito, guys. Itad ko na ito may isa. Pulutan ninyo. Uy, nagmayatay. Talaga kumakit akikilan na kakay. Nanggatangan mo dahil tabi paray. Pare. Lako ni mamita di tatalipa pa. Diyak ko makayata gumatang kay tanagngina. Ken medyo nalaas tila ko na. Ang agungat-mat kanya ako, hindi ko na ajak gumatang. Naungit at talaga dahil tatindira paray. Nakamamak ki diyan no mahay blood ta naglukmag. Ay, hinton maminsan pare. Diyak ton lumabas iti sangwanan na. Tapilitan na titawa gumatang itila ko na. Amom paray. Nagpintas di anak na dahil Adapay ay anak na abalasang. Ay, kunak man nun na asawaan da amin ay. Di buridik na ngayon magparay. Bir na day, tinagan na. Nailogan ka, hindi naggapo iti terminal. Nagpintas ka. Nagpudaw. Napayag gaya managtrabaho iti Manila. Kasta ka day. Ala, iluto mo day tapulutan nyo. Taagawid akon. Inakagluto paray. Mga sawa kan paray. Thank you dito inted mo abang house. Tumarin niyo, dito yung agas yung tatang, taos tunto, into no sumangpot ni nanang. Sumanaon, tumanan. Kaslasaan kay mo't, nairuwam iti ugali na? Imbes ko masumipit na bakatan. Saan? Tadada sumungsungit. Ayun na yan na ya. Nabambanog ako, nay. Isunaytan. Ang kasabtan. Ala, sabta madagos na akong tumanan. Adda kayo gaya man, nanang. Tulungan kayo ka din amang bagkat, karagitawit yo. Ay, adupay ijerwar. Jak nakalako itanghal tao. Ay, apay ngay. Jak amaw. Kasano mga may. Sakbayak anapan naglako itay bigat. Nagado asauna data na laing nga amam. Sakmanan, di pa basulam. Pudno ba? Iso asa anak kalakaw. Ta inununa am nga imbaga itay bigat. Asa anak ang makalako tanalaos dagitilakaw. Ay, inagaw ka laeng ba? Ay, huston. Ay, naga pa kayo manan. Ay, makamalas gayam day tatatang mau. Natadum tidila na. Taamin abaliksen na. Pumaysaw. Agkalma kayon tamangan tayo, inton madamdama. Ay, masadotak amang bagkat ka dagitilakaw. Ni tatang mau, tibaon mo amang bagkat. Git kita ang langaruda na dandani sa anak ka makapag na. Sakpay lang ba tibaon mo? Abnormal siya mo dahil panunot mo. Ay, agulimak kayon, tasya kon, timapan mang bagkat. Apaya kita-kitaan na. Ay, ipalagip ko lang akan kajay high blood kan sugar mo. Mabisinak nga raud. Nagmalmalumak ang naglaklakaw. Ita, dilawan nak numanganak iti adap. Kasanaw, saan ka madla sumarsad dengay? Mangantayo latta ka din. Uray ka diliti panganan kat agap-apa kayo pay. Mabambanog ako nga glaklakaw. Ay, kat sumardag kan angabain. Tapno saan ka nga ungit. Kat pangalaan nga iti igatang tayo ti maintenance mo. Sapay nagadaw. Ay, katsakon ati aglako. Ay, nagbakasyon ka laang. Ita, si Kante aglakaw. Kan maysa nagrigat taglakaw. Nang rona ita apanawon. Nagadaw taglalakaw. Isu nga rod, asyakon ti aglako. Nakalivak mo diti trabaho.
Ay, kung naglakit day, no saan ka nagsubli ijay trabaho. Wan man nga rod tanay, makainanaak man mag. Ay, talaga na bambanugak nga glaklakaw. Way, na bareng saan ka nga unget, no makaina na ka. Iswa nanang inton bigat, surwan nak nga aglako. No kastoy nga umadun ti tao, mangrugi kameten nga agpukaw. Masapol pa yung agpukaw, nanang? Ay katwan masapul apigsaam ti panagpukaw mo. Umad-ado pa yung agpaiso, dagiti tattao. Rugi amon ti agpukaw. Ha? Ay, gumatang kayon! Si kalang mo tinakangag itimbaga. Ninanang mo't, first time ko nga ron. Denggam tasyak ti agpukaw. Oh, kakailyan! Umay kayon gumatang! Presyo agawid! Umay kan adeng! Anya ti kayat mau, bangus kaday, galunggaw, wanaw tilapia. Sigay, agpili ka. Nagpintasin na ito para lakom ita, mamita. Ay, anak ko na itaw. Anya ti katangaw. Ay, awan ni gatang ko, mamita. Ay, pumanaw ka dito, no saan ka gumatang? Ha? Ninanang mo't, nakaungungot ka nga agpaiso. Maperdi lang ti komersyon, no tumakder ka dita, asaan ka gumatang? Nung ay agayabak ti gumatang, mabalain, mamita. Ay sige, agayab ka itagatang, masapul ang makalako kamay. Pare Pinong! Pare! Oh, apay paray? At ka di pasayeros mo, pare. Ha? Agur urayak pa iti pila. Apay aya? Mapanta di tatali pa, pare. Taapay? Kumay mo kitaan di bagbagaking kaabalasang ni mamita na pintas. Kadwa na nga aglakaw. Ay sige man nga raud. Inak kitaan no talaga madlaeng anapintas. Pagdatan dito itali pa, pare. Ay, umay kayo, gumatangan! Wan, presyo ti agaway, umay kayo! Nakitam di bagbagaking ka, pare. Ay na. Masapol ang masitgak. Medyo nakapsot to yung matakay. Ay, kito masidagta. Wadya, gumatang ka na, iday tayo na yabam, Wan, gumatang, mamita. Kanya gumatang sa sawamay. Anya ti gatangam, mano akilaw. Ay sus. Inlawlaw anak. Si Kamat. Sus. Gumatang ka din na oras saya. Nalagan laangan itatayawid ta. Tanakalako tamot, nanang. Italaang anak kaibusak ka. Si kansabot ti swerte ka na ka. Nakaisam ka, nanang. Agayab ka nga rodan iti tricycle a pagluganan ta. Oo, nanang. Saan kayo nga gayap ti sa balay? Tanda kami gani kumpare ka Pinong. Mamita. Naglaing kayo man ato maymeng. Agayabak pa ilang ko na. Mumingawin kahit akasapulan nyo ti pagluganan. Ala, aglugan kayo. Siya akong timang bagkat ka na ito'y icebox yaw, mamita. Ading! Kat, manungay ti bayadan me. Ay, saan kayo nagbayad? Ha? Apay asaanan? Ala, awatan na di sa nga gasot. Ay, saanan? Si Kamat. Ay, kat kababain mo't ano saan kami nga agbayad? Ngayon nagkondag iti icebox da, pare. Sige. Mapan kami na. Bye! Hay, Bernadette, no nakabayad kan, umunagtan. Ay, saan ka mamatpati ka dagita, babaro dito? Naluloko da dagita. Anyat ibagpagayo, nanang.
Kunam siguro ajak nakita, anag pagkat ti panang parangkan ka na yapinaw. Nagbayad aklang iti pamasahe. Sa baling to mo ti pampanunutan niyo. Ibagakan ka, Bernadette, saan ka makiasawa ka dagiti lalaki ditoy? Tasadot dagita. Kita umlangan ni tatang mo. Nay, apay badan anay ramraman akaon. Agpaspasa aklang ditoy. Nangagkumanan tinagan ka. Agmalmalum ka lang ang nakatugaw dito'y balay. Hey, mangrugi ka manan ako na akaon. Ay na, sumardeng kayo ka din. Eh, rumwarak man lang ngayon. Agina na kayo nanang, tamaikat ti banog yo. Kan saan kayo nga ungot. Ay, nakalako kayo matitikunam. Agam, apaya na unget matlakta day tainam. Mabisin na siguro. Mapanak tuman laglakon. Inalam ko maaati number ni Bernadette paray. Mabainak mo't Kursunada ni Bernadette. Ang kaslasi kamot ti kaya na paray. Tumal na ka man. Kitno adamot na asawam. Nagsina kamin paray, oh. Oh, di ka man nagsawi ti kasta? Naragsaka ko, no da kayo tagkatuluyan. Nasaya at may, tapno makaasawa ka. Sapay kumata dadagos pagluganan ta. Tapno masapat amapan aglako di tatalipapa. Ne, adda mo to mas asidag at tricycle nanang. Nagbiit man. Kano maurasan nga agurayak iti tricycle nukwan. Naglogan kayo. Ay, Pinaw, pilpila kan dito'y paradaan man. Ay saan na? 5 ba sa klaang? Kat nairanamat nga gururay kayo. Ay, nagmayatan apan nakairanrana na ngagpaisaw. Ibagkat ko na kita lako yaw. Ay, katuan man nga raw. Di mo kunaan asaan na kami manan na pagbayadan. Aguray tabaryaak da ito inyawat mo a kwarta. 50 lang dayta inyawat ko, barya ampay. Saan ka di anasken pa na yunak dayta? Ta saan na kami mo't a pinagpasahe di kalman? Kwa ngamin. Oh, ada ka di ibagam? Ay, Bernadette, agi-display tan itilako ta. Mabalin ka di nga alaak-laangan ti cellphone number mo? Ay, wala. Mabilang. At double pen kan papel ko dito eh. Isurat ko latan. Ay, automatic Ada-adagos di tabulsam? Anya, mapan mo pa siya rin ni Bernadette dito balay da paray. Mabalin, kunanamot pare. Nagsarita kayo manay. Inalakbayan tinamber na. Ay no, opo, nagsiglat kan paray. Apay ka po eh. Ay no, tuloy-tuloy sa hamutin na daw. Ay diritso ka sa rin na paray. Naimbag arabi iyo. Nay, apay, saan ka diyan nagbayad ni Bernadette? Iti pasahe, may. Ay, nakaigamit sabong. Kaya't nasawain. Umayag pa siya riti balasa. Ay, saan ka man namakibiyang dito'y sika? Ay, pudno mamita. Umay ko kumapasyaran ni Bernadette. Anya, sika at tricycle driver? Ay, tumal na ka man dita mamita. Pastarakam kitin ni Pinong. Anjala kitin. Nasaya at makiasawan ni Bernadette. Alang nga ron. Umunod ka tayo nakayaban ni Bernadette. Kunak numalakayan ka, baro. Saan magayam?
Wenno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ditoy drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.